Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, nikatkat na sa bing CB diri sa among ibabaw sa among atop sa among roof deck aron sa pagparangat ninyo sa laing sugilanon karong panahon dayong kilom-kilom. Ang title Kinilaw. Atong isgutan ang usas labing karaan ug lamian ug kinaham nga pagkaon sa mga Pilipino, labi na sa mga Subuanon, mga Bisaya, taga Mindanao ug pipila ka taga Luzon. Atong subayon karong hapon, unsa man ning kinilaw? Matrace ba nato kinsa naka-imbento ani? Diin man gid magsugod. Na-establish na nga posible ang kinilaw diri gid magsugod sa Pilipinas. Ato gining kinilaw. Ug nga posible ang kinilaw usos labing karaan nga putahe sa tibuok kasaysayan, di lang sa ato sa Pilipinas. Ato na subayon karong hapuna. Sa atong panahon dayong kilom-kilom. Pero mangutana una ming CB, kano sa among katapusan, makahinumdo ba mo sa unang higayon nakatilaw mo og kinilaw? Ni init man, landong magayto pagsugod na mo kaganina. Nya karon ni init wa day hangin sibno. So hinaot makalahutay intaw ni si CB kay ganahan ba kani si CB og bugnaw unta. Og do na bay mainom, do na bay kining do day hangin, do na huyuhoy. So ato lang ni agwantahon sib magini mga basta ko angkor kasi kinahanglan imo jung sa gubangon basta magsugod ng kamera imong sustinihan ang imong dasugdan. Ang akong unang mahinumduman nakakaon ko og kinilaw perti na kong tagama kay perting hanga. I think gamay pa kay kong bata, supposedly mga bata di manguna pa kanon og kinilaw nga dunay sili. Kini bang magkawat-kawat ba ta ba malipat ang mga dagko mukawat taw kaog sus perti hinong hanga. I think nakakaon kog kinilaw dito sa Maramag sa Bukidnon. So between grade 1 and grade 3 mo ako mahinumduman. Wa na ko ka di na ko kahinumdum sa mga circumstances sa akong pagkaog kinilaw, pero maotoy una na ko mahinumduman nakakaon kog kinilaw. Kamo kanu sa mo unang nakatilaw og kinilaw? Unsang isdaa makahinumdum ba mo sa gikilaw? O tingali mas sayon tubagon nga pangutana, unsa inyong katapusang kinilaw nga nakaon? Makahinumdum ba mo? Katapusang kinilaw nga akong nakaon sib, taud-taud na gid. Uy, nihit naman gugeng. I think before the pandemic, ang katapusan akong kinilaw, sabi katapusang kinilaw na to sib. Diya yung classmate yung Lulia. Kung sa to classmate atong last nga kinilaw. So kung diha ni classmate yung Hulya, most possibly, atong niaging piyesta classmate, diha batay kinilaw. Maragwa, no? Diha ko sa kang classmate yung Hulya, kaya daghan magani siya kinilaw, daghan magani siya, karon ni isugod na sa hangin sip, no? So, iawat in taon, maalibyo, jutay, kalimuot ni CB. Samtang nagbuwad mi sa adlaw, landong yun kayo ni ganina, pagsugod, mauning ni Sakako, sus karong parte namang inita. Yan, nakasugod naman ta. Kano sa inyong katapusan kinilaw? Unsa isda inyong gikaon? Kasagarang isda diyang classmate ul Julius kinilaw lamon-lamon, lami kinang kinilaw nga lamon-lamon. Tanang actually sigon sa mga kusinero, tanang isda mahimo makilaw. Wa may magbuot nimo ba? Unsay isda nga imong kilawon? Pero dunay mga isda nga mas lami nga kilawon kaysa uban. Ang lami kayong kilawon kanang lamon-lamon, kanang mamsa, kanang tangigi, mahal-mahal na tangigi. Ang lapu-lapu nindot sa kilawon, mahal sab. Ang sa paminit kilawon sib. Ang budburon nindot sa kuno ng kilawon. Ang tulingan nindot sa kun labas ha. Mo man requirement sa kinilaw kinahanglan labas. Kay kun dili labas mahubog ka. Uli di pa katungab og tuba sa pari sa imong kinilaw ana mamuwa na ka. Kung nakasuway ko hubog og tulingan, dili to kinilaw ang among putahe mura og yun sa to atong tulingan sib katong dito pa mi sa boarding house sa Lacandula sa barangay San Nicolas, ang barangay ni Kapitan Clifford Jordinial. Diha pa mi nagpuyo magsuon. Nag-eskwela pa ko sa University of San Jose Recoletos. Diha ko nahubog og tulingan. So ay mo kumpiyansa anang tulingan og mas maayo gyud ang kinilaw nga labas. Kay kun dili labas ang kinilaw, peligro sa disgrasya. Unya, kung di man ka madisgrasya, dunay pakapin ang kinilaw nga katul. Magkatul imong dila. Kay wa pa na maluto ang kinilaw. Ang labing-lami nga kinilaw kanang yung kinalabasan nga isda. Unya ang
kinalamian nga kinilaw kanang pagkahuman jud hikay kaon dayon. Kay kung kinilaw nga naglunang na sa suka sud sa pila ka oras wa na. Kung sa traditional pananglinutuan na overcook na, dili na ang kinilaw. So ang kinalamian nga kinilaw mao nga dili siya i-marinate, dili siya magpundo og dugay sa suka. Kung mahimo paghikay dayon ritsog hamong, ritsog kaon. Mao na ang kinilaw. Ang kinilaw mahimo siyang appetizer sa ato pa pang pagana, pang pasiuna sa di pa ang main nga pagkaon, or mahimo sa siya nga main dish. O may magbuot nimo ba? Kinilaw ray mo sudan. Sa gulan nimo sib og numero 16 nga kan umais kinsa may magbuot nimo. Basta mabusog lang, basta matagbaw lang. So, pero kasagaran sa mga restaurants karon ang kinilaw i-offer nila isip appetizer. Pero sa una, kinilaw gikasugod hantod pagtapos sa pagkaon. Kasagaran ang kinilaw ari i-serve sa paniudto. Kay ang kasagaran sulti sa mga karaang kusinero, wa nay labas nga isda inig hapon. Inig dayo na bang tikyop sa kangitngit. Kay ang kuha sa mga mangingisda ari mas buntag, labing dugay dayong udto. So mao na ang kasagaran nga i-serve ang kinilaw. Na presumably labas gyud ang isda. Kung magkilaw kay ini kagabi kuyag dili na labas ang isda. So mao na mga panultihon sa atong katigwangan. Although sa pagkakaroon nga ang pagpangisda 24/7 na, doon na may mga merkado ba nga moabot ang labas kay mga isda alas 2 na sa kadlawon, alas 2 sa hapon, alas 3 sa hapon. So mahimo pa nang hikayon para panihapon sin nga pangkilaw. Dili pa na madubok in town ang mga isda. Pero mo na karaan nga ang kasagaras kinilaw ari gyud i-serve sa paniudto. Sunod na mo pangutanan ni CB, unsa man yung ganahan nga iparis sa kinilaw? Sa karaang panahon, ang paris sa kinilaw, tuba. Lami na kayong tuba, paris o kinilaw. Now, of course, karon nihit naman kayong tuba sa mga dakbayan, so ang beer, may nindot ko nung kayong paris sa kinilaw. May kuno kayo mo complement ang pait o jutay sa beer, ang kaasgad sa beer, o ang kaasgad sa suka sa kinilaw. Kung ninduta ko na inigabot na sa beer o sa kinilaw. Lain ko nung nindot kayong sagol sa kinilaw, kana yung mais, bugas mais, kana ba imo yung kinamuton? Lain nga nindot ipari sa kinilaw mao ang sinugbang isda. Mo nang dunay sinuglaw, no? Sa pipila ka mga restaurants dunay sinugba o kinilaw. Isagol nila ang sinuglaw. Nya mukaon kuno ka og kinilaw, imo jung usapon. Usapon although ang fish, ang isda sayon naman kay nang i-digest, pero mas nindot kuno nga usapon. Ay hilaw mangud. Usapon ko nimo ang isda, tarungon jud nimo ka usap ang isda. Of course, dunay mga kinilaw karon nga customized, dunay kinilaw nga basic lang ang templa, pero naay ibutang nga asin para sa gustong mas parat pa, naay ibutang nga suka nga isug kayo kung gusto mo nga mukulis maot inyong naong inig hamong ninyo sa kinilaw, dunay sa ibutang nga sili. Kung gusto mong mo hilak mo sa sa kahang, butang yung dugang sili ang imong kinilaw. Doon sa kuno'y kinilaw nga murag vegetarian. Butangan na og mga gusto ba kag murag salad-salad na. Kaya kinilaw pwede mabutangan nimo og kanang hiniwa, pinuhon og hiwa nga pipino or pinuhon paghiwa nga palya. In fact, doon na kuno'y kinilaw sib nga giserve nga pinusad ang hiwa sa taong. Wa ko katilaw ana, pero lami kuno kay ang taong na hilaw. Dili luto nga taong. Hilaw nga taong ngay mong isagol sa kinilaw. So I'm sure daghan pa kay mga innovations nga suwayan sa mga chef, sa mga kusinero o kusinera sa umabot nga katuigan kay ang kinilaw karaan nga putahe pero wa magpasabot nga wa siya motubo. Wa siya mo adapt. Daghan pa kay mga innovation sa kinilaw na atong masugatan sa umabot pang katuigan paaboton pa. So karong hapon na atong subayon diin man gikan ning kinilaw sa may sinugdanan ining kinilaw. Ang kinilaw sigon sa daghan nga mga pagtuon ilang nakaplagan nga native to the Philippines. So kining kinilaw ato ni di nato kinupya gikan sa ubang kanasuran sa kalibutan. Ang mga Pilipinhon, ang atong katiguangan maoy nagmugna, maoy nakadiskubre, maoy nagsugod og andam ining kinilaw. Dunay
pagsuway sa mga pagtuon, pagsubay, gikan ba ang kinilaw sa Subo? Gikan ba ang kinilaw sa Visayas? Gikan ba ang kinilaw sa Mindanao? Gikan ba ang kinilaw sa Luzon? Ang mga pagtuon, wa gyud na oral mangud ang atong history. Wa man gyud dokumento nga mo tumbok diin gikan ang kinilaw. Kinsay una nga nagpasiugda ining kinilaw. Dunay libro nga kinaham kaayo sa mga kusinero o kusinera sa mga dagkong mga restaurants. Doon na sila kopya ining libro ha. Kining libro ni Edelberto Alegre o ni Doreen Fernandez. Ang title sa libro, Kinilaw, A Philippine Cuisine of Freshness. Nindot kayo ilang teorya sa kinilaw. Nga ang kinilaw, gawas nga nagsugod din sa Pilipinas, posibleng nagsugod sa karaan na kaing panahon sa wa pa maimbento ang kayo. Tiyo mo na. Kaya ang kayo, usa sa mga major innovations nga nakausab sa kinabuhi, nakausab sa dagway sa itong planeta. Human na imbento ang kayo, makaluto na ta og karne, makaluto na ta og mga pagkaon, mapreserbaran nato sa mas taas nga panahon. But before the discovery of fire, matud nilang Doreen Fernandez og ni Edelberto Alegre, there was kinilaw. Which is very logical. Kaya ang kinilaw, pa man magkinaw kayo sip. So posible ang atong mga katiguangan, sa wa pa maimbento ang kayo, sa wa pa sila masingki ang bato na makahimo og kalayo, naka-discover na, nakatilaw na, nakahikay na og kinilaw. So ingon na kakaraan. Ingon na kakaraan ang kinilaw. Na dunay sulti sa libro nilang Doreen Fernandez o ni Edelberto Alegre, ilang gihulagway ang suka sa Pilipinas nga liquid fire. Sa wa pa madiskubrihan ang kayo, mauto ang liquid nga kayo sa atong katiguangan. Kaya ilang nadiskubrihan, pinandi sa suka, ilang mang maluto ang isda. So, wa sila magkilanaw kayo. Mapreserbar nila ang isda. Ang kinilaw, sigon sa mga pagtuon, mo ipaagi pagpreserbar sa isda. Wa may refrigerator sa una. Wa pa may mga preservative sa una. Pero ang suka, makapreserbar ang isda. Makaon pa hantod sa sunod nga kananan. Posible makaabot pa sa sunod nga adlaw. So, usa ka preservative ang suka. Kung posible, mao na ilang nakadasig nila sa paghimusab sa kinilaw. Sa karaan nga Pilipinas, sa karaang Kabisayan, nakaplagan nga sama ka karaan sa kinilaw nga isda ang kinilaw nga utanon. So dinhi sa ato sa Visayas, nagsugod ning mga salad-salad, kini mga kinilaw nga utanon, nadungan sa pagkadiskubre sa kinilaw nga isda. Tungod sa kay wa palagi kayo. Kunya ilang nakaplagan nga kung imong ipikol, imong mapreserbar nimo ang utanon o sa mas taas nga panahon. So muna nga dinhi sa Visayas na diskubrihan diri na subay ang pagsugod sa kinilaw nga galay sa kamote o kanang gay sa kamote karon. Kaya ato naman gilaktod sa pagistorya. Mas kang inita ng gitsip diri sa atong nahimutangan, naguntahon na nato siba. Pero sa amo background yung makita ang nipis nga dagom nga naghabol gihapon, pero sa nagatuwang mi karon sa kasadpan kay hapit naman mo kilom-kilom, mao ni perting inita na sa adlaw pero mo sawop na ni karon taud-taud. Hopefully sa di pa magsugod atong matapos na itong programa, mawa na ning ngiyaw sa among dagway. So ang kinilaw nga utanon dinhi magsugod sa ato sa Kabisayan. O kasagaran ining kinilaw nga utanon i-serve uban sa kinilaw nga isda. So gawas sa kinilaw nga gay sa kamote, doon na say kinilaw nga palya. Doon ay kinilaw nga pipino. Ang preparasyon puparihara sa pag-andam sa kinilaw nga isda. Abunda kaayo og kinilaw nga tamatis. So kini nang kinilaw nga utanon mo gigamitan og tamatis. Pero sa kinilaw mahimo sa kabubutang diag tamatis. Sa kinilaw mahimo kang butang og luya. Sa kinilaw of course na ang sili, na ang sibuyas ug uban pa nga mga lamas. Nga sus sa Mindanao katilaw ko og dito sa Davao katilaw ko kinilaw nga dai siniguelas askang lamia. Kana siniguelas bitaw lamia. Dunay kinilaw nga gisagulan og sambag askang lamia. Lamia na sambag dito ginilaw. Upload bitaw ang kaaslum. Na ay kinilaw nga gisagulan sib og iba. Of course ang iba lami kayo nga isagol sa kinilaw.
naay kinilaw nga gisagulan og mangga. Askal lamia sa kinilaw gisagulan og mangga. So kombinasyon na ni kinilaw nga isda ug kinilaw nga otonon gisagol. Og nakalilain nga mga varieties, nakalilain nga mga innovations, nakalilain nga mga sa kagaw pa mutations inyo makitaan sa nakalilain nga mga rehiyon. Nakalilain bahin din sa ato Subo, nakalilain bahin sa Kabisayan, nakalilain bahin sa Mindanao ug sa Luzon. Ang lain sang kilaw nga dinisan magsugod sa ato sa Subo, ang kinilaw nga prutas. So ilang nakaplagan na kung ang prutas ilang sagulan og asukar, mas kulahutay og dugay, mas mapresibrar og dugay. So manay itawag nila kaniadto og kinilaw nga prutas dinis ato sa Subo. I'm sure ang atong mga historians mas daghan pag asoy nato, mas daghan pag masubay kung makisulti lang ta sa atong katiguangan diin magikan kining kinilaw unsay dagway sa kinilaw sa unang panahon. Ikaw sib nagkakaon na ba ka kinilaw? Hindi man kapakanon ni doktora og kinilaw sib kay dili man luwas para nimo, no? Pero lechon as ka kapiha mo ka og lechon na ni CB girl. Usa sa mga paagi or tungod sa itong oral tradition, tungod sa itong oral history, usa sa mga paagi pag pasa sa kasaysayan from one generation to the next, mao kini mga sugilanon, ipaagi og mga sugilanon. Ug actually mao nay dasig nako pagpasiugda og storytelling nining atong panahon dayong kilom-kilom. Kung mahimo ning series of stories, dasigon mo nako sa pagtampo sa inyong mga sugilanon sa atong panahon dayong kilom-kilom. Usa sa mga sugilanon sa sinugdanan sa kinilaw, diha noy gingharian nga ang hari ganahan kaayo mo diskubre og bag-ong mga pagkaon. Ang iyang kusinero sa atong pinulungan karon, ang iyang chef, tiya mo na mo'y labaw nga kusinero, siya pangu nga kusinero sa kusina sa tibok gingharian. Siya mo'y kusinero sa hari. Ang iyang mga linuto diretso sa talad sa hari. Ang hari mo'y mukaon sa iyang obra sa kusina. Sungilngig to. Angan sa kusinero, islaw. Yang hari, kung gusto gyud nga doon na siya lamian nga mga pagkaon, gusto siya mo suguon niya sa islaw, kung binaha ko rin usa kasudan, isagol sa pikas kasudan teliglami. Kana pag adventurous, in other words, ang iyang palat. Kung siya, ganahan siya musuway o bago mga putahe. Kung saan kaadlaw ana, gitawag sa hari si islaw. Giingnan niya, law, gusto ko law og bago na putahe. Pag mugna des kusina law, tun-i pag-ayo, pabili bago, pakurate ko, pag mugna diha og bagong putahe law, nga pa masukad nako matilawi. Atong sukdon law ang imong katakos. Maka himo ba ka, makamugna ba ka diha pagkaon nga makapakugang nako, nga makapa gana kay nako sa akong pagkaon. Wa na baguhay si islaw sa estilo sa hari, ganahan mo ginang hari nga mukaon. So niadto si islaw sa kusina, ngita ni siya, sugod na siya tuon kay gusto sa hari paniud to bag-ong putahe ang iyang i-serve. Nya mao pa mi paghumaw pamahaw. So dan pa siya pila ka oras pagpangandam sa paniud to. Pagsud ni islaw sa kusina, mo pag-abot sa labas nga mga isda. Usa ka bangkat, dako kay bangkat sa labas nga isda, nakisi-kisi pagbubang isda. Kay gusto ganahan mang hari og isda. So imo si islaw kini, magmugna ko bagong putahe si isda. So siya gibuhat ni islaw ang labas nga isda, iyang gilimpyuhan, iyang gihiwa-hiwa ngadto sa mga cubes. Unya iyang gibutang sa dako kay nga bandihado nga may paborito sa hari. Dayon iyang gipun-an og suka. Iyang giduhig og suka. Iyang bisibisiban og bisbisan og asin. Unya iyang simhot, nalipay siya kay nawa ang langsi sa isda. So ang kombinasyon sa asin ug suka niwagtang sa langsi sa isda. Naghiwa-hiwa siya pino nga luya. Yang gibulibod sa ang luya. Yan, naghiwa sad siya og berde nga sili. Iya sang gipino-pino og hiwa, iya sang gibulibod ang sili. Aron nga
gusto manghari nga makurat, gusto manghari nga makugang. Dayon iyang gi buliburan og tabon-tabon. Nakakita ba mong tabon-tabon? Kining tabon-tabon karaan kuno ni nga ihas nga tanom sa una. Kining tabon-tabon abunda kanis Mindanao. Pangitaon na kay ni sa bagong panahon. Pero kininong tabon-tabon mura ni siya og porma og chiko pero perting gahiya. Magkilat og martilyo una mabuak ang kabhang ining gabon-gabon nya ang iyang liso usak buok. Dili pareha sa mga bunga nga daghang liso usak buok dako kay ning iyang bunga. Ang iyang bunga kiskisan ko na unya mao na itimpla sa kinilaw ug sa ubang mga sudan. Mura siya og upload, mura siya og basta mo introduce siya og bago nga flavor. So iyang gitiwasan og butang og tabon-tabon. Bagting ng kampana, gusto na sari ba niyo to? Mao jud pagkahumas kinilaw ni Islaw. Sus, kuyawan si Islaw hinaot unta mga anito o mga anita nangaliya siya. Na ganahan ng hari ining akong bagong diskubre na isda. So, iyan ang deserve yung hari. Mauna nilaw. So, yes, mahal nga. Oo, mahal nga hari. Mauna na akong bagong ibento, hinaot, magustuhan nimo mahal nga hari. Sabta lang palihog. Kaya wa ko igong panahon sa pagtuon, pero naningkamot yung ko mahal nga hari. Ginamit ang tanang lamian nga mga lamas sa kusina o kining labing labas nga isda na nakuha sa tungging harian. Mauni mahal nga hari, ang pag-una kong putahe, ang pag-una kong obra para nimo. Sus. Tilaw ng hari, punit siya gusaka hiwa sa tuskig pagkay labas pagkay isda. Nagnganga ng hari, ni padul ng isda siya baba si Islaw, nagngangasap, kuyawas Islaw, ninaot pa unta, ganahan ng hari. Pagpaak yung hari. Ang hari ni hilom, ni undang pag murabag iyang gitagamtam ang timpla sa kinilaw. Da pa mahinom doon sila. Ayay, wala ba na ako matilawi? Wala ako matilawi na unsa. Sus, wa ba ka na maparat? Wa ba ka na mapait? Wa ba ka na nasubrahan ang kaaslom? Napasayluag yun. Wa niya isulti sa. Pero siya siyang una-una, nagkuyaw siya. Wa niya tilawi tungod sa kadinalian. Na-engross kay siya sa pagdiskubre o wag putahe. Wa niya matilawi. Niya yan ang gipadritso. Kay grabe makayong pagsalig sa hari niya. Wa niya sundaw nga nitilaw. So ang hari giyon na nagkatilaw siyang obra. Sus, ni piyong kunong mata sa hari. Ni takom ang hari. Ni kisdom ang iyang naong. Ni ginhawag law ang hari. Ug sa dako kay tingog sa hari niingon, kinilaw. Mao ni pagkauna law ang akong ganahan law. Mao ni ganahan ako suslaw, kinilaw. Kinilaw. Mao ni law. Kinilaw. To gilugon nila isulti hari. Kinilaw. Mao na ginilaw. Sus, saba kuno kay gihari. Sus naliyaw ang hari siya pa diudto, giganahan ng hari siya pa diudto. Pakpakay kuno nga sulugoon kay wa sa puta ang hari. Sus si Islaw mura siya gibayaw sa ikapitong kalangitan. Kay tiam na natsambahan niya, giganahan ang hari sa iyang putahe. So dunay sulugoon na ingon mang hari, bino pa. Ganahan pa ko bino. Iparis na ko ang bagong obra ni Islaw. Dagan ang sulugoon nga sa kusina, kinahanglan ang hari og bino. So ningon ang mga sulugoon dito sa kusina nga sa assign ba naman sa lugoon, aray para kusina, aray para serve dito sa talad sa hari. Ningon itaw itong lahibli kusina, nganong lipay may kayong hari? Murag siya gilamian kay siya pagkaon. Unsa may ngana ng pagkauna? Ingon ang sulugoon, kinilaw. Kinilaw. Ang susdikatap sa tiwok king harian, ang bagong putaheng ganahan sa hari, kinilaw. Maunay sugilanon. Maunay usas mga sugilanon sa sinugdanan sa kinilaw. Kay oral man ang atong history. Wa man tay mga dokumento, wa man tay mga papel. Pero dili lang ni kutob sa istorya ning ato karong hapon. Doon na gay abunda nga ebidensya na ang kinilaw ato sa Pilipinas wala to kopya hagikan sa ubang kanasuran. Kay sakitan kay kung maminaw nga kini kunong atong kinilaw is a poor man's version of ceviche. Or gitawag sa mga Amerikanong ceviche. Kanang ceviche, mura sa nagkinilaw nga dito magsugod sa Peru.
gisubay gyud sa mga historians, tinuod ba nangupya ta sa ceviche? Tinuod ba ang kinilaw kabos in town kay nga version, inferior nga version sa ceviche? Nakarong hapon na di nato ikumparar ang duha ka pagkaon, pulos man na sila lami. Doon na sila similarities pero dako sab kayo ang kalainan. Ug mao ni finding sa mga historians. There is evidence available to understand that kinilaw is at least 1,000 years older than the Spanish ceviche. Mas karaan ang kinilaw, maguwang siya og at least 1,000 ka tuig. Mas nag-una siya og 1,000 ka tuig kaysa ceviche. Ang kinadak-ang kalainan sa kinilaw sa Pilipinas o sa ceviche sa Peru, mao nga ang kinilaw, mao ang marination period. Ang ceviche, kinahanglan nga i-marinate for at least 6 hours before i-serve. Ang kinilaw, human og butang og suka, human butang lamas, diretso nagkaon. Mahimong ana na lang lutuon sa nagkaon. Sa tiyan. Ana na lutuon sa tiyan sa nagkaon, ginamit ang body acids. Muna'y kalainan sa ceviche o sa kinilaw. So, kana palang daan, wa ta mangupya sa ceviche. Unang hisgot sa kinilaw, 1521. Pag-abot nila Ferdinand Magellan sa expedition din, gilista ni Antonio Pigafetta ang mga gifts kato mga gasa nga gitanyag sa taga Samar, taga Homonhon Island, taga Limasawa ug taga Subo. Mao may mga lugar nga ilang datuan dinhi sa Subo. Ang common nga gasa sa mga mulupyo ngadto nila. So kaniadto pa lang in 1521 makita na ang atong hospitality. Dili si Lapu-Lapu was not as hospitable as Humabon, pero ang atong hospitality ni tumawag yun. Nga doon na ganito yung mga bisita, ato din silang gasahan sa kinakusgan nato nga mga putahe. Unsay kinakusgan nga gasa, most common nga gasa dito Homonhon, Limasawa ug dinhi sa Subo, fresh fish, labas nga isda og tuba. Mao gina gisgutan na ni Pigafetta siyang libro. Sa ato pa as early as 1521, ni-serve na ta og fresh fish, labas nga isda ngadto ni Ferdinand Magellan uban sa tuba. Sa ato pa atong 1521, nindot na kaayong kombinasyon ang kinilaw ug ang tuba dinhi sa ato sa Subo ug sa atong kasilinganan nga mga probinsya sa Limasawa, sa lungsod sa Limasawa o sa Southern, nga karon sa Leyte na sa Southern Leyte ug sa Homonhon nga naa karon sa Samar. So usa na sa labing una nga mention sa fresh fish or kinilaw dinhi sa ato sa Subo ug sa kasilinganan nato nga mga lugar. Ang sunod nga mention sa Vocabulario de la Lengua Tagala nigawas sa tuig 1613, nalista nga usa sa mga entries ang kinikilaw. Ako spellingon palihog. C-Q-I-N-I-C-Q-I-L-A-O. Kinikilaw. Or ang pungakilaw. C-Q-I-N-I-C-Q-I-L-A-O. No, C-Q-U-I-L-A-O. Kilaw. So, ang interpretation sa mga historians ani, Philippinized ni siya, correction, Hispanized ni siya nga spelling sa Visayan word nga kilaw. So, muna usas mga teorya, posible ang kinilaw din magsugod sa ato sa Visayas. Kaya ang usas labing sa kang Magellan, din naman siya sa Visayas ni Dungo. Unya, ang usas labing una nga entry sa diksyonaryo mahitungod sa kinilaw, Binisaya ang gibasihan. Kaya mga katsila sa una, di man kamo mo spelling sa atong alphabet. So gamiton nila ang ilang kaugaling mo spelling, i-approximate na nila sa sound nga ilang madunggan. So ang ilang spelling sa kilaw, C-Q-U-I-L-A-O, kilaw. Matod sa mga historians, pag trace nila sa kinilaw, nagkikan siya sa word nga hilaw. So, isda nga wa lutua, o tanon nga wa lutua, purutas nga wa lutua, gikaon. So gikilaw. Gikaon ang hilaw na pagkaon. Sunod nga gawas sa diksyonaryo, Vocabulario de la Lengua, sinuwat ni Juan de Noceda o ni Pedro de Sanlucar. Ilang gi-illustrate ang sudan nga kinilaw pinagi sa mga linya sa balak. Ug mo na ang linya sa balak nga ilang nakadunggan na naghulagway sa kilaw.
So usa ni sa mga tradisyon natong mga Pilipino kanang atong oral history nga usay mo manifest sa mga kanta, mo manifest sa mga balak, mo manifest sa mga garay. So isipan ni nga garay sa kinilaw. Mao ni asol ako lang imaumao og litok, no, depende sa text nga ako nabasa. Naa niha sa opisyal nga mga libro sa mga katsila. Kung ang kilay imasaid at ang tuytoy ay matiti, tapos ang pagkakaibig. Ang translation ana sa mga historians ngadto sa in English mao, when the kinilaw is consumed and the wine bottle is emptied, the friendship or love is ended. Ug ako ning buot-buot nga Binisaya, kung ang kinilaw mahurot na, kung ang botelya sa bino matilok na, ang panaghigala ug ang gugma matapos na. Kanindot nga pagkagaray ug significant kaayo nga makapalili nato unsa ilang tan-aw sa kinilaw, unsa ka importante ang kinilaw ug ang bino. Sumura ni og garay ni stagay. Mahurot na ganing kinilaw, mahurot na ganing bino, wa gani refill. Humana ato para gigalay, humana ato para gigugmaay. So kinang anli ang kinilaw ug ang tagay. So mao nay usus mga timaan sa kakaraan ug ka-significant sa kinilaw sa atong karaan nga katiguangan. Niya mao ni ang kinakusgan nga ebidensya kanus agi nagsugod ang kinilaw dinhi sa ato sa Pilipinas. Atong 1987, doon ay excavation gihimo dito sa Butuan, sa Caraga. Dito nakaplagan ang balangay, kanang bangka nga balangay. Nga ang balangay go dili mao ang bangka, kundi ang balangay mura siya organisasyon sa pagduma sa bangka. Doon ay pangu, doon ay mga sakop, doon ay mga subordinates. So mura gyud siya og barangay, kanang atong present day barangay karon. Mo balangay mo gi basihan ana. Ang archaeological excavation sa Butuan atong 1987 nakakaplag ining balangay ubang mga artifacts, ubang mga butang sa panahon nga ilang gi subay nahitabo adtong tuig 901 ngadto sa tuig 1000 after death. Sa ato pa Song Dynasty sa China. Sus, kakaraan na. Unsa na itong tuiga? 2023, nakaplagan 901. So, dulan na 2,000. Kung ang ebidensya sa Butuan may basihan, unsa may nadiskubrihan sa Butuan, nga nakumbinser nila nga ang kinilaw, gikaonas mga Pilipinhon adtong tuig 901. Ang ilang nadiskubrihan, mga bunga sa tabon-tabon nga gipangbuak na o mga bukog sa isda nga gi-cubes, gihiwa-hiwa og cubes. Pagtimaan nga kining maong matang sa pagluto. Pagkilaw sa isda ginamit ang tabon-tabon is at least 2,000 years old. Grabe ha. Inana kakaraan ang kinilaw. Ang Butuan excavation site nakadiskubre sab og mga ceramics. Karaan kay mga ceramics gikan sa modern day Thailand, Cambodia ug Vietnam. Nakadiskubre sab og glassware gikan sa modern day Iran. Dili pa man aboy mga ngan ni mga nasura sa una. Pero mao na kakaraan ang mga butang nga nakuha gikan sa excavation sa Butuan ug naapil ang ebidensya sa kinilaw adtong tabon-tabon ug mga gi-cube nga mga bukog sa isda. Ang gihulagway sa mga historians nga kinakaraanan nga bersyon sa kinilaw nga hangtod karon naa pa makit-an sa Northern Mindanao ug dinhi sa ato sa Visayas. Yes, Northern Mindanao ang gihulagway nga labing karaang kinilaw kanang gitawag nila og Kinilaw de Oro sa Cagayan de Oro City. Sa Dumaguete, ang ilang labing karaang kinilaw, sunod na ko atong Dumaguete, ako gining pangitaon, kanang kinilaw gitawag og binakhaw. Taga Dumaguete, nakatilaw na mog binakhaw, mao ko na labing karaan nga porma sa kinilaw dinhi sa Kabisayan.
So unsa man ning puong nga kinilaw? Ang kinilaw matud sa mga historians Bisaya gini nga termino. So mao ni ang term dinhi sa Visayas. Pero dito sa Tagalog doon sila kinilaw. Pero ang ilang tawag dito kilawin. So ang kinilaw gigamit sa Visayas ug Mindanao. Ang Tagalog ang ilang kinilaw dito gitawag nila og kilawin. Ang Ilocano doon sila ilang kaugalingong kilawin. Pero daghan tayong Ilocano nga nakatsamba og tan-aw karon o dre mga kaliwat nga Ilocano. Ang kilawin sa Ilocano sib karning kanding o karne sa baka or karne sa baboy nga gilatan. Pagkahumaglata, gisugba. Pagkahumagsugba, gitadtad, gihiwa-hiwa, gisagol og suka, gisagulan og papait o apdo. Sa ato pa, dili gyud siya kinilaw. Kay kapila siya hugna giluto. Pero ang mga Ilocano doon na siya kinilaw. Ang tawag silang kinilaw, kilawen. So doon na sila kilawin o kilawen. Pero sa ubang rehiyon sa Luzon, ang ilang kilawin mao ang ilang kinilaw. Dito sa Cuyo, sa Palawan, doon na sila pagkaon gitawag og kinilaw. Pero dili parehas atong kinilaw dinhi sa Visayas ug Mindanao. Ang kinilaw sa Cuyo gihimo og ground beef liver, mas kalamian ni atay sa baka, tenderloin og spleen. Unya gi luto og gilataan og tubig, dayon gisagulan og suka, dayon giprito. Gisagulan og ahos, gisagulan og pepper, mint, green onions og asukar aron pagkumplito sa mix. Nindot sa gikaon da kanang kinilaw sa Cuyo, Palawan sin. Daghanan na itong mga putahing wa pa matilawi. Nasunod higayon mo suroy mo sa kalilaing mga bahin din sa Pilipinas, pangutana mo sa labing karaan nilang putahe, tilawi gyud ninyo. Aron di kami ignorante sa mga pagkaon sa itong kaugalingong lataran. Ang mga ibatan sa Batanes, nakaadtuming Iris dito sa Batanes, o mahigalaon kay ni mga ibatan, ang ila ditong kinilaw sa gitawag nila og lataven. Ang mga tausog, doon na sila ilang kaugalingong bersyon sa kinilaw, diha sa Sulu Islands, gitawag nila ang ilang kinilaw og lawal. Ang lawal sa mga tausog nagamit og suka, paghuga sa isda, o nagamit silang citrus fruits aron sa pagpaaslom, pagpreserbar sa pagwa sa langsa sa isda. Ang mga sama badyaw, doon na sa ilang galingong kinilaw, gitawag nila og kilaw. Pero ang ilang kilaw is K-I-L-A-U or kinilaw. K-I-N-I-L-A-U. Pero nagamit sila og mga hilaw nga mangga. Dili suka, hilaw nga mangga ang ilang souring agent para sa mga isda. Ang mga Maranaw diha sa habagatang kasaban nga bahin sa Mindanao, doon sa kinilaw nga gitawag og biyaring. Pero ang ilang biyaring dili isda. Ang ilang biyaring mga gagmay sib nga pasayan. Unya, ang labing lamian kunong biyaring diha sa mga Maranaw, kanang pag-andam sa pasayan samtang buhi pa. Nagkitiw-kitiw pa mga pasayan, gihimo nilang biyaring. So tinuod jud nga kinilaw. Karon sa atong bag-ong panahon, nagkalilain ang mga klase sa kinilaw. Pero inig-trace nimo naggikan na sa karaan nga kinilaw. For example, kining kinilaw nga tinunuan, karaan kay na. Kanang kinilaw nga tinunuan nagsugod na sa mga tao nga di makaagwanta sa kaaslom, sa suka. Ang tuno sa lubi, maka-neutralize mas kaaslom. So, sukad pa na sa atong katiguangan, ilan ang gamitan og tuno ang kinilaw. Ang bag-o karon sa mga Chinese restaurants na kuno sila mga kinilaw, nga ibis tinunuan nga lubi, mayonnaise, mo ilang gibutang. Ang nagsulti na mo ini among kanhi kauban sa ABS-CBN nga nakusinero ni adto og Chinese restaurant, ituduan sila unsa pag-andam ang kinilaw pinagi sa mayonnaise, suspecting sa yuna. Kung ikumparan mo kudkud pa kag lubi, palit ka og tuno sa lubi dito sa carbon, mayonnaise na lang, ablihan dritso sa maura ko nung epektuha. Di gyud kaila mga customer nga tuno ba to o mayonnaise ba ang gisagol sa kinilaw. Karong bag-o, aron pagwagtang sa langsi, aron pagwagtang sa kaaslom, ganahan ang mga tao nga mo tagamtam sa kalab-a sa isda nga wa tong naandan nga extreme kaayo nga tilaw sa kinilaw, gamitan nila og soft drinks or ilang buliburan og asukar ang kinilaw.
mga bag-o na ng innovations sa kinilaw. Pero usas labing di na ko malimtan nga kinilaw. Dugay-dugay na to. Ang chairman sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, si Edward Abad pa, ang anak ni Amading Abad. Si Edward to naroon sa Estados Unidos, nag-negosyo na dito. Siya chairman sa KBP, gipakuyog ko niya kay nag-seminar mi sa mga broadcaster sa Bohol kay gi-schedule ang accreditation exam sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sumay pa ng taga Bohol, nakapasar pag accreditation exam kaysa taga SMNI ng mga kolorum. Sakop kuno ay KBP, wa gani maka-accreditation exam. Manuwa sila kahibaw ko sa broadcast ethics. Pagkahuman seminar, lipay kayo mga host dito, gidami og usa ka pasayloan. Pagsugot sa itong programa ni Suginum, unsa man ni lugar as Tagbilaran? Tingali taga Tagbilaran makatabang nako. Kanang lugar diha nga nabitay mga payag-payag nga mga kanan pero lami kayo. Pero usar gyud kaputahe ang gi-rekomendar sa among host na of course ni kaon mig sinugba, ni kaon mig tinuwa, ni kaon mig dito og uban nga mga putahe, pero ang iyang giyon tilawig yun na ang among kinilaw of 3 kinds. Ang ilang kinilaw of 3 kinds. Kinilaw nga gisagol ha, usa ra ka plato, tulo ka klase sa kinilaw tanan. Kinilaw nga isda, kinilaw nga kinason, o kinilaw nga bat. Kinilaw of 3 kinds. O sa gulan pag nila og seaweeds. So upat na ka kinilaw kay. Of course, ang seaweeds ka ng lato. O gusok, wala isagol sa kinilaw. So, hinaot diya sa atong comment box inyong punan ang atong sugilanon sa kinilaw, unsay paborito ninyo nga variation sa kinilaw, unsay inyong mga kamong kamaumot mo hikay, unsay inyong kinakusgan nga paagi sa paghikay sa kinilaw aron atong ikumparar giunsa nato pag-innovate kining usas labing karaan nga pagkaon sa Pilipinas nga nagsugod most possibly dinhi sa ato sa Kabisayan, ni katap sa Mindanao, ni katap dito sa Luzon, and finally, ni katap dito sa Peru. Kaysa pagsubay nila sa history sa ceviche, sa Peru, ilan ang kaplagan, nga ang maong pagkaon dili gikan sa Peru, kundi gikan sa Mexico. Ang nagda sa ceviche gikan sa Mexico ngadto sa Peru, mao ang mga Spanish conquistadores. So most possibly, nga imbis sa pasangil nga kitay nangupya sa ceviche, dako ang kahigayunan sila nangupya sa kinilaw. Ang mga katsila na nakatilaw sa itong kinilaw din sa Pilipinas, na nabi sa ilang mga paryente, sila mga higala o na-assign sila dito sa Mexico, ilang gi-introduce ang atong kinilaw dito. Di man sila kalitok o kinilaw, ilang gitawag og ceviche. Pero ata makigaway. Igo lang ta naghisgot sa sinugdanan, sa kagikan, sa kaadunahan sa kasaysayan, sa kamabulukon sa kasinatian sa atong katiguangan sa kinilaw. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagpaminaw, pagsubay, pagsalig ug pagpatalinghog sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat si CB girl, nagawantay ton kas kainit sim. Manginom na tubig sim ha.